Kumusta mo sugod og uyab-uyab? Ako late bloomer mo ko. Ako naka-uyab Oo. ko, first na kong uyab, 4th year high school na. Oh, What? 4th year high school ba? 4th year high Matay. school. Akong unang uyab si Koan. Gisgot Pinakoy galan ko din, ng Brad. pangalan. Ha? Oh, walang Dili ta. Nahadlok mo. kaya magisgot ka galan. Maahat pa tagisgot sa tuwa. Ah. Wala hisgot tayo Tagalog kay pastilag kuanta. Kanang una na akong uyab, 4th year high school. Dili man lisod man kaayo sa una sa ato ang panahon, wala pa'y cellphone, di ta makatago o gusto ka mag-uyab, kinahanglan atubang yun ka sa imong panguyaban. Dili pwede man mag-text lang or mag-DM. So kinahanglan mo matubang ka. Ako una 4th year high school, unya ang nakapait ato kay 4th year high school. Karon si Manahan nag-uyab may 4th year high school. Kabalo na ako manguyab ato kay gisugot naman ko. Nag-work day na eh. Apakaduha ka semana, lain na po akong gipanguyaban. Mga. Uyab ya kung usa. Nya human, wala po ko kabalo kay gisugot po ko wala mo ko magdahom sugton ko sa usa. Di sao na ko duha man ni kabuok. Di akong giingnan ang usa nga kanang pwede ba nga kay katong ikaduha wala man diha sa dili man sa St. Mary's ga eskwela. Naa man sa syudad ga eskwela. Unya naingon ko nga pwede ba nga Lunes hangtod Biyernes kita unya Sabado Domingo kami. Nisugot po. Ako po murag ka ng pakasunod adlaw po ako ginuhuna murag lisod mo na dili man kinahanglan man ta mo pili siguro kung asa ta. Katong sa una, mga binata ang puto sa una, no? Binata. 4th year high school, dili naman binata. Kuan naman to. Wala dyan kabalo. Unsaon ng kuan. Itong pasultion ba? Itong pasultion sa Charlemagne. Brad, ikaw, Brad. Di kayo sunod share, Brad. Kano sa kagasugod tayo? Kuan, kanang kining atong konsepto sa uyab-uyab. Wala po kabalo nga. Nang elementary na naman tayo, crush. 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 Naman na. Naman. Ako, ulit ako grade 1 na crush. Nisulod biya ko sa seminaryo niya. Lahi po kanang uyab-uyab makaapekto po na siguro sa akuan kanang ato ang concern everyday. Lahi biya mo. Layo kay mo tubag, Brad. Ang mga na Jackie. Matay. Kanang seminaryo ha. Usa pa ka mo diretso te. Kamong seminaryo. Di ba kanang seminaryo naa man ay kanang unsa na itawag ka na mo adto ka sa seminaryo like kanang high school pa ta ba imbitaron ka mo adto sa seminaryo mo stay ka dito. Di mo stay ka dito sa seminaryo ba? Naa sila itawag ana. Search in. So kaming duha ni Anston nag-search in dito sa Rogationist. Kanang ilahang kuan ba? Father Rone. Father Rone si Paye. Dito la Father Rone dito sa Rogationist. Dito may kami do si Anston gasabot may maadto may pero ang maadto may kaya ganahan may maadtong syudad. Payang hinilak sa katong kuan. Akong nauyab nga katong do ka semana ra. Piting hilak niya kay magpare ko. Tinuod man ako naingon nga kuan magunsa ka karong weekend kami Anston maadto may sa kuan seminaryo. Nihilak siya kay ngano kuno ko magpare. Imo Brad, nangihilak imo Brad. Dili ang nindot akong punto akong ipadayon nga punto. Unsa man akong punto? Yang Jackie magud 4th year high school gasugod. Kini magud ako on my behalf and maybe isa uban pod. Dili siya concern during that time. Mauna kini mga tawhana on the same situation ako, nakauyab na kanang medyo matured na. Kanang medyo more or less nakasabot na sa sa sitwasyon. Medyo matured na god. Karon lahi man god kay kana si Chucky 4th year na gayab-uyab wala man gud ay concern di mo na mangalusog tubig. Uy, mangalus ko oy. Di mo na concern god. Kanya kuan lahi ang concern mao bitaw na ako na nga siguro usa sa mga palpak sa relasyon ron ba kay ngano gasugod og kanang bata kayo wala mahimong step by step ang kuan pa ang development to the point na nakarelasyon. Palitan ako wala gid ng 4th year wala sa kung nahuna ng uyab-uyab kay
Kita biya ako Imong mama nasa eskwelahan. gawas Ay. pa siguro. Pero nakay-crush ato, Brad. Nakay-crush ato. Daghang nag-crush na ako. Daghang medyo Wait, may ako- oras pa ako tamo, Ako di. mo na, naa ba kay crush? Ang Di mo supa kung tao nga maingon siya nga daghan siya crush pero nakalimot ko Corps Commander man dahil ni siya pag fourth year. Tinood man. Di man kung supa ka na, tinood mo na. Brad, tinuod ha, Pero- nagtan-aw ko kanang kita ko og nagtan-aw ko og kanang Quezon. Kanang bagong movie ba nga Quezon ba? About ni Manuel Quezon. Kitsa gadala. Jericho man siguro. Pagkita na ako, di ko nahuna jud ko nimo. Ako, mao mo gani akong Correct, classmate no. pag high school. Insakto mo na. Sakto mo na. Kung lubato lang ko, wala problema. Di mako patulero. Ay, punta na ako, punta na, naa kay mga crush sa high school. Mo ni ako punta na. Eh, mingo mo ka, wa pa ko uyab na. Pero naa kay crush. Like crush siguro. Ang ako matubagan daghang nagka-crush na ako. Di, para magawas na te. Pag high school, unsa may type nimo sa usa ka babae. Unsa may imuhang unsa may mga characteristics sa babae nga makuan ka, ma-admire ka. Una, akong gidamgo ng baye, kanang kahit na ako, 5'8". 5'8". Sige. Nimupo na lang ko ron. Nahimo na lang ko ron 5'5". Ay, musupak ako sa 5'8 ba? Pero, ay, sige. Di kay katong iyahang Sa basta combat asti boots mo. pagka core commander niya na may heels. Matay. Siguro. Nya. Di ko sa? Crush. Unsa yung mga characteristics sa na maka-admire nimo? Akong focus mo gutong pag high school, gawas na ako commander ko pero kanang lower years, permi mo to basketball, apil-apil og liga. Usa po na daghang nagka-crush na ako tong MVP ko. Daghan. Mas sayon man god pagtubag ang pangutana kung naa ba ko'y na-crush kaysa sa pangutana kung daghan bang nagka-crush na ako. Kana dali pagtubag. Daghan. Di man ta maghisgot og ngalan. Daghan. Daghan. Murag mo ni ay sayop nato nga dita maghisgot og ngalan kay di man ta kinahanglan walay burden of proof. Hindi mo na mag-isip ka lang. I-blip lang. Kaso, Brad, follow po kag edit og blip. Magbi-blip ta. Bal, masayo. Wala ta kay balo kanang naisgutan nato, follower, di man follow na lang. Mga commenters. Mga baka ako ni mga animal. Di mo ako na problema no kay mo ingon ka sila na di man natin mo. Ikaw rin, Pero- kung saan ka nagsugod og boya. Hindi. Ako, kung may hisgot agad, di mo kumo. Showbiz makining atong isang amigo. Murag showbiz mo tubag. Murag sa milbing nga. Klaro ang pangutan na, tubagon og liko-liko. Ako, ngayon, grade 1 pa lang, class na ko. Sabaan ko Mr. Biro sa una kay, nakoy class ato nga. Basta, tagahagdan. Taas, kailan siya limen. Ako, paguman, ulan man to. Hindi gawas. Sa eskwelahan. Sunod-sunod po ko. Okay, wala ko kayo. Grade 1 pa gawin. Sunod. Tanaw sa grade 2. Tanaw po sa grade 3. Balik po sa natulog mo sa Mr. Biro ato. Pagmata Mr. Biro. Pag lagutan niya. Muto yung nakaingon ko. Dito ko sunod ato. Di man ko kanang kiat sa pag grade 1. Mao lagi itong pagka-class mo nakiat ko. Pero kung pag ng pangutana ka sa ako gusugod kay Buyab na siguro ko ang mga lisod mong na pagtubag noon sakto. Ang mga gitawag og ako binata nga Uyab. Actually sakto na punto siya limin. Inaa man Uyab sa tong punto nga Uyab na ay panahon po na ako matawag po nga Uyab nga kanang inig magdisco. Yeah, kuy yung barkada, storyas ngit-ngit. Diba? Yeah. Moto, siyempre, uyab na mo ana, di naman mo magkita sunod. Di na magtagdanay kung makita. O di na tagdong kinakitan o makita ni mo adlaw. Di man day madala. Kaya kasi kita sa uslob na abay nana, kada pista, daganang pista, pista guna sa katuig. Nya kita magkuy-kuy barkada. Yun, akong kuy-kuy sa una, mga barkada, di man pud mga kuy-kuy, paano na magod? Nya, naay ka istorya, pakitang gilas kay, nice kuan, pakitang gilas ka. Andi inog bayot. Nagilas ko nung kanaa kay susugi ko istorya sa ngit-ngit. Siyempre, hatod ko no. Inana siguro mga
si Kanier. Pero kung nang seryoso yun nga murag na crush ka, unya mo nanguyab ka. Siguro nainumduman ko ato kuan fourth year. Fourth year na. Nadala sa kanang slambok. Pagtan-o na ko slambok. Mm. Who is your crush? Oy. Kung ngalan mo ni. Opa, yati. Mao lagi na. Gi Tan-on mo. soft lunch naman ko. Ah. Di, No, no. pero rin, ikaw rin, wala kasulay nakasulay ka kanang pista, disco, unya gutom. Di nanguyab na lang ka para makapamista. Ikaw, sulay ka di, ana, Brad. Asa ga pista mo na. Di ko mohiskot kung unsang barangaya, di ko mohiskot kung kinsa, pero pasti kami ni Momoy gakuyog. Gutuman na mo, nakainom na may gutom na kay me. Wala may kaila atong namin mga kaila, pero wala na kanang kuan ba among mga kaila ganyan. Wala na sudan kanang kuan na kay bispiras kanang dili bispiras kanang kahulugan na ba. Gabi pag mo nang adto. Gabi pag yun mo nang adto. Di siya na si kuno. Di kuan. Ade, pwede mo na barangay. Di mo isgot barangay, Brad. Di mailhan gyud. Kay may balaan gyud. Hindi, windel ta. Pero isa, ang nakapait ato. Si Momoy og si Kadjo nangaon dito. Unya ang katong bayi ganahan man mag-istorya. Istorya ko na. Ako gutom kistanan, kami istorya pa. Pagbalik na ko dito, hurot ng sudan. Gihurutan nila ni Momoy ni Kadjo, wala ko binle. Ay lugi atong pagkakuan ay hurot pa tong laway og diskarte. Matay. Wag yung sa amo barkada, sacrificious barkada. Sakripisyo mo yun. Dili kuan. Ikaw din, kuno sa kagasugod og I love you del. Nakastilan. Sakto bito tong giingon ninyo kanang nangatay mga kanang gikan og kanang baby love ba. Tare ana tare. Ay yang wala ra to. Baby love, di ba puppy love tawag anak daw. Puppy love kana. Puppy love. Kanta mo Puppy love. Kanto elementary. Wala ra gud kanang mga murag nahulog ba kana bitang peer pressure. Mo na akong experience sa gugma-gugma. Elementary pa ka do. Elementary na may mga tapil na kana gwapa na ana. Topo. Yeah. Ana pag elementary. Pag high school dito naman ko seminaryo. Lahi ang environment. Loge. Pero naa po dito ang peer pressure. So first wala pa ba yung mga pukutan ng sakto po itong giing Charlemagne ang kanang kuan ba ulay murag dili concern dili priority at that time labi na ako gikan og gusto so pressured kayo kay kinahanglan mo perform gid maayo kay gikan biyag akong mga kauban nato gikag syudad mga kuan mga private school na ako gamay pa nya naa pay mga kuan so dili gid na mao akong concern dili na mao yung priority dito na pag pareha pud sa inyong experience pag fourth year high school katong vocation campaign dito ko dili ta maghisgot og lugar basta na-assign ko vocation campaign pag fourth year dito kana padalag sulat bayat so na padalag sulat Is not going pultahan niya di ko katubag sa high school lahi gito ang concern kay Corps Commander wala pag seminaryo dito tong ipadala mig mission area kana magwapo mo ka kay seminarista mo ka kuya kana bawal na pag-ibig mo Jericho man jugunong kaingon sa akin Brad mo Jericho man si Jericho murag moy parehag na dagway nganong balihon ko na sorry dili ako murag si Jericho parehan nako pag mission area kana ipadala mi sa mission area kunya naa na mga volunteers nga mga youth mga gikan man na like for example ipadala mi Bohol ipadala mi dito sa Pangasinan mostly ang mga volunteers ana mga gikan pod sa kanang Catholic schools private schools kunya magtapad-tapad ingnan first year seminaryo si Kanier ma-overwhelm ta nga tudloan tag Spanish Latin sulat dayon nga magsulat og Spanish bisag pagod kasabot ingnan ba so diha ko gasugod magpadala dili ni siya joke kay daghan kong mga kauban sa seminaryo nga mo ilang naminyuan ron ang mga taga mission area
Dili gyud siya ingon nga labuno na kay ang ining maka usa tawag maka relasyon og taga mission area kuan maminyo gyud in most cases maybe mga 20 to 25%. So di ako gasugod wala ko di po to ingon uyab kay wala may cellphone padala og sulat padala og sulat unya mag Espanyol pa na kuan gad kanang gara-gara kanang padalag sulat di ba ang sa ato ang panahon naa nang padalag sulat wala pa tay mga cellphone wala Katong pa ning humot nga Facebook kuan humot pa chak humot nga kanang stationary stationary Sinari. unya kanang picture nga Ikaw ba, sulatan sulat mo day ka, Chuck? Sulat mo day ka. gipadadaan kanang tagaan ta og picture ba unya ang picture gisulat sa loyo dedication unya ang dedication kay ang katungsyon 10 pagi sulat dito unya kuan na yung mga sulat dito sa loyo unya ilang pangalan Taken but hurt. Diyan na. naman na kaning ang envelope na pong naisuwat na smile before you open. smile Smile before you open. Ugly taken but heartily given. na nagpapalit gud ko og kanang kuan kay ang nagsugod ko kanang karton sa sapatos puno naman to mo to gapalit kuan jud ko kanang dako nga karton napa man siguro sa balay ron og naay Para kasi mong kuan karton. atoy butang mga picture og katong mga sulat Mga Pagpahigong po kay sentimental value. Nakapadi ron. Nakapadi ko ito dito ron. Muy daghanang karton dagway sapatos chak. What? Fourth year high school pagod. Gakuan kog dakong karton kay di naman maigo sa karton sa sapatos. Na yung mga sulat. Balikbayan box na gawin na. Balikbayan box na. Imuhang comparar karon ha. Picture. Di na ganagin pingno mo picture. I-add ka lang sa Instagram. Kita nakasarang picture, di ba? Unya, pwede mo mag-selfie mong duha. So una, unsa man nato na magtawag patag unsa toy pangalan tong maniniyot sa kuan. Sa lungsod. Kudaker. Kuan ni Tunyeng. Tunyeng. Di ba? Alangan adto kan Tunyeng kami picture. Na. Labi na sa toa wa na. Anak ni Marcel, anak ni kuan. Nay manuroy na sa high school Brad kanang gitawag nila og nga mag-picture. Na magdadala og inumdum ko ana nga mag-picture sa isingalan to niya papay man siguro tawa ang dili papang man siguro basta anya asa man kay ibayad sa picture ni develop dili ko ana po na ilaha ni unsa to niya diskarte mga kuan mga classmate na mga estudyante yang mga target market pero mo lagi unsa to ibayad ang mga ako matagaig pangbayad sa picture. O ngano pa picture ka? Ako pa picture sang uya, ba kada kong bunal at madawa at og mauna. Nya kuan, walay cellphone so magpatada na sulat. Unya kinahanglan kamo atubang. Unya sa buton pa nimo tong best friend para dadon sa kung asa mo mag-abot-abot. Unya kung dili kuyo apil pa nang mamisita, kinahanglan pa ka mamisita. Og ikaw gatinarong nako bisita ako sa balay was bisita ka ng balay kanang imong papa dako iksunda moy ka sa una Brad uso kay ng barrel naagi ng barrel sa una barrel barrel sa una kay kanang natawag na kanang barrel is the owner karon maghisgot kag barrel di makasabot ng mga bata ron wala na di na kinahanglan barrel nga i-chat na nato sa kon muna. Addo ni mo sa Facebook. Kinala pag bere-bere. Daog na. Okay, kanang bere mo god. Mo man ingon na. Itukmod ko. Regards ko. Mo na. Kaya maro man bere. Og nakagusto po siya, gamiton niya nganan, hoy. Humatay. Wala ito ganang bearer is the owner kayo na dagang ni tabo nga ang bearer mo nakabira noon. Tridor man ang mga bearer kay ikaw na gamiton para makadool. Diyan na itukmod ko. Sa broken hearted ba ko na. Kanang bearer. May istorya man gidato. Kanang kuam siguro ta second year. Unya nay classmate na to na kuan. Dugay man ko naibog ato niya kay ilan naman ko niya daan kita ga elementary pero dili na to classmate
Di ba? Blind item Naka- na, blind item. Naka-follow Nakaila na may to ba? pag-elementary, pero dili na taga Danlungsod. Pero Nya. naka-follow na to, Brad. Naka-follow na to, Ron. Nakaffollow ni. Og makadungog siya ni, makatawa siguro siya. Kanang kuan man. Nya close man kay mistanan pag abot og high school, close kay may nakaila may daan pag elementary nya pag abot og high school, close kay mistanan. Pastila na usa ka adlaw naingon siya nga uy kanang tsake kuyugi ko sa kanang sa kwartel. Di ako murag hala, mao na siguro na. Lipayan ako nga pakuyog siya sa kwartel ba? Ako mao na gyud ne. Mao na gyud. Lipay na kay gustanan kuto na akong dughan kay excited na kay mao na gyud ne. Hinahinay lakaw pa ingon sa kwartel nya gakuan pa kanang gunit pa sa kong bukton kami galakaw pa ingon dito sa kwartel di wala abi na mao na gyud ne. Sus pag abot sa kwartel ang iya hadeng kapakuyog day siya para dili obvious nga naa day siya kasabot nga mag-abot sila dito sa kwartel. Iring-iring. Oo. Ako kuan day ko gihimo ra day kong Berer ka. Berer. Oh. sakita sa akong dugang pag abot na ko dito. Nya puro ba na akong amigo pag abot na ko dito. Wala. Abi na ko. Ako Kaila mo siguro naa day siya pa- kasaba. Kay kanang Kailan mga yun ka? panahon na. Dili, kaila ko ng sitwasyon na date sa kwartel kay mga panahon na namuso pug ko ana. Tulumik buok dito. Dapat sementeryo. O mao na di kay Mao na. di ba katong pantalan ba dito sa una wala pa man na kanang sa minti Kabatuan mari pa, pantalan kabatuan. to. Batuan ra man na. Gagabundok ko lang mga bato. Mao na. Diha may gapahapa. Oh. Nakainom Aha. ana pero ting hilak nimo gahilak ka dito tong dapit lahang Gahilak kuan. ko. Grabe Oh, ako gahilak ng ka gahila. Wala man po ko gahila. Gahilak ka dito. Ha. Oh. Maoy di guay. Ang imo ha dili ta. Bearer is the owner ikaw. Bearer is the loser. Ang tawag nimo. The loser, Bearer oh. is the loser. Ikaw, Dito. ang iyang gipamusuan ni Jalimin, ang gahilak niya. Oh. Di ako gahila ko ato kay gunuhon ako layo abalik dito paingon sa kaya kanang eskwelahan niya ako sara magbakla eh. Mo to ga ko ang ko. May Sakit uso ako bitaw sa dugon una nata. ng pamuso. Kanang pamuso la ako murag cool na kay na nga murag habi sa una nga mamuso ba. Oh. Kay mga kuan daghang mga term ron sa una nga mga situationship, mga inana ba. Pero sa una ang cool nga habi kay pamuso man. Murag la di pa magsabot mo barkada. For example, dili mo hilig uyab-uyab. Mo yung trip pamuso. Kan siya Ay sa rin. Nagsakit pa akong dughan rin. Kining parehong tawo ne. Kita ga kuan na nanrabaho na ta. Graduate na ta kuan. Mao riya pa ning tawhana. Ni text na ko, kita ta sa kuan, kita ta magkape. Di no. Basig ni mata na. Basig kuan na ba? Naana jud koy tsansa. Kita na may dito. O gyapon bihana. Mao gyapon bihana ne. Pag abot na ko dito. Siya, sige order diha, ako'y bayad. Siya, tisra, librehan pa ko. Mao na gyud ne. Di ko ana, inom na may kape. Mo to kiingon siya nga nako. So, unsay ganong tawag ko nimo dire? Kanang kuan lagi na ako'y hangyo nimo. Ako basig unsay hangyo ani sugot na jud ko. Kanang kasal na ako next month. Pwede ba ikaw mag-host? Ita. Ngano gyud Ila siya? Kana wala na ko makapamuso. Kasal mo na. Wala. Pero kadto Oh, pastil kasal yan. mo wala. Di pero sa tinuod kini kuan. Kami suod man jud suod jud kay me hangtod karon. Wala gyud mo mag-uyab na Tama. Brad. Wala gyud. Duha siguro og ako naon duha siguro nga may ko girl best friend ako nga naay mga kuan ba? Naa siguro ko'y mga feelings sila wala. O basig naa ako Wala pero mo ka ay manguyab. nagikuan. Wa mo man wag manguyab pod. Lagi. Suod man Pastilan. ko kay me. Di Mao ko lagi ganahan na ba nga musulod ato unya mawala ang amo ang pagka amigo or ato Actually, sa una, bata pa ako, maglisod kong sabot ng istoryahan na. Ano yung, anong wala ka muyab? Kay di ko ganahan nga maguba ang among pagkamit. Pagka-amigo. Ay, maguba. Oh. Galing Di, pero sabot duha man na. Nagulang ko, murag Duha man na. nakasabot na ko. Kuha man na. Pwede na nimong isulti kung last na mong ng baye. Nga, kining duha nga ako ang close kay nako. Hangtod karon close gyapon kay nako nga nakoan nga wala joy nothing wala may makauyab, wala ko manguyab, wala sad sila nagkuan pakita og interest pero close lang jud Kailan kami. ko na, Brad. Naka-comment na sa tungkuan, Brad, sa itong mga video. Huwag naka-comment siguro na. Ambot lang. Basig naka-comment sa tong video. Kay di ko sure. Pero kanang duha kuan, wala gyud. Amiga ra gyud. Suod ngayon akong amiga. Hangtod karon suod kay na akong amiga.
makadungog siguro siya ng istorya, maingon siya, hala, naada to ko'y chance ni Jackie. Naada siya gusto na. Balik Brad, na. nakakita kasi kung ngala na, naka-comment na sa itong video, Brad. Ako rin, delete na part kay mabuking ta. So, Pero sakto ginagkuan nga kanang lain manguyab sa imong amiga bita murag lahi ra. Dili murag maka-change na, siya. makarelate tayo si Doc Wendell, sige. Imo, i-share mo na yung mga Doc. dili kay tanaw na gud nimo imong mga amiga god murag nya panguyab ba nimo. Murag maka lain ma. Tinuod man kay amo ang barkada namo pag high school. Kaila si Ite sa amo barkada. Kani si Ite murag di ba tay sa pag high school naa mi katong amo ang grupo gyud nya close me. Nya na mga murag second level na sa officers murag second level na mao to kamo nasulod ato pero tong high school naa gid may kanang suod kay nga mga grupo. Nya kato sa grupo na kato grupo ha akong nauyab ato duha ba ako nauyab ato nya si Momoy na apoy nauyab ato wala na ko gidungan lahi actually gidungan ba to wala kanang si Momoy na apoy nauyab ato nga grupo karon ang katong grupo kung hunaon nimo ang uban nga mga barkada pag high school hangtod karon perting huguta yapon ang ilahang pagkuyog di ba ako murag na alienate ko sa kanang grupo na ako'y mga friends sa kanang grupo nga close gyapon me pero tungod na ako'y na relationship sa katong grupo murag na alienate ko sa kuan dili na kay may inana ka suod nya di ba na ay si Momoy na ay uyab sad nga anang grupo nya bati ilahang kanang pagbulag murag katupod nga tawo murag na di po ko ganahan nga kuyog sa kay naguba gyud so if sayang kaayo ang katong tanan namo nga memories namo pag high school nasayang lang siya tungod sa kanang gisulod ang kanang uyab-uyab. Asa muso ka nang ingon nimo Brad nga quartil mga mamuso. Asa dapat ka sa kwartila god. Kuan, Ako na ba? kanang inigdayong sulod sa sementeryo, na space pa ana, inigliko nimo padung dito, gikan ka sa ilang nuyo mo. Mo. Duha ang imong puntahan, ang left side go padung sa sementeryo, ang right side going diri sa plaza sa magsaiti ang St. Mary's. Quartil. Inigdiretso na nimo karsada kwartel na diha kanang pantalan nga gatapok ang mga bato. In between og sementeryo nanay space karon murag na may gapuyo. Nanay mga anha na magpalugan. Si Chucky diha na sa kanang crossing gahilak. Naluoy po taon ko ba nakuloya taon sa kuan. Loya Spildero. Ayo te madunggan ni naghilak ko. Gapakulkul ra ba ako ato. Pero ka wala kay kaslay. Namusok naman ka wala kaslay nay iring-iring do Brad. Namusok ako Pero suka di ang istorya dili naman para sa high school. Magkaingon nimo kay kuan sa high school. Sukad wala kaslay giring-iring diha sa Oslo. Wala ko ka kuan. Ay uyab-uyab ako perting daghana. Wala yung gadungan man ta. Gadungan man ta. Bisa. Ang ako lang yun nga kuan nga mga iring-iring mga kanang sulat-sulat pero maayo man gitong uyab-uyab nag-uyab-uyab ko kanang sa seminaryo. Kay dili ma-feel ron sa mga bata nga kanang the joy ang ilang gibutang ron magsuwat ka. Unya kanang ingon na di agony of waiting pero kanang at that time kanang the joy of waiting ba nadawat ta karon sa reply niya inigabot di nila ma-feel ng excitement nga inigdawat nimo wala pa nimo mabasa ang sulat di na nimo ma-explain ang imong kalipay ba kana wala na ma-feel sa mga bata ron pero in fairness sa inyo sa tuang panahon siguro dugay taas pero karon na feel magyapon na nila kana for example mag-chat di ay mag-chat Unsa pa nag chat rin. Mag-chat rin. Pero naam say ayo. Unya inigtubag. Chat nimo. Automatic na. Yung chat nimo, nya tan-aw nimo karong panahon na may delivered. Wala mabiyuda. Yung madugay mo check na mo tong. Ang giingon ni Charlie Man kining mga sulat magpadala ka og Abril makadawat kag tubag Mayo pa. Di ang ayang punto man is dili wala ko no ma-feel ron sa mga batanon ang kanang excitement nga the excitement of waiting
Naaman yapon magpaabot ka kung ni-reply la. Ni kuan na nasina. Iyay wa pa mo reply. Ata, Iyan wait na lang. nag-explain. Paabot ra kag 5 minutes. Lahi Dugay, ato mas ang dugay. dugay. Mao na gingon Days. ni Padilla, di ba? Ah. Mga bata karon Ah. mga week. Di ka paabot og ka bulan. O di lahi Ano po kay awa ha. Kung magsulat Mm. ka, imong sulat kamusta ka? Mao ni mga hitabo nako. Unsay mga nahitabo nimo diha, mga kuan di ba ang sulat. Maghimo kag tibok sulat imong ipadala. Nya kulbaan kag pila ka adlaw o semana kung unsa iyahang response ba? Unsa iyang basa basig nakay gisulat dito, basig pagbasa niya ay solid lang yung panghambog ilang sudad bulad. Kanina na ba? Dili ka kuan ba? So wala ka kabalo kung unsa iyahang mabate. Ang karon mag-text ka say ayo og mutubag. Pwede man nimo mabasa isa ka linya, mabasa man nimo unsa tong gusto sa imong storya. Pwede man nimo i-evolve ang imong kanang mga message. Lahi na jud ka tanan, may challenge. Ang usapag yun, ang before sa joy of waiting, kanang the joy of writing. Kay permi kang mag-revise ana, kumot sa papel, kanang lisod biya magsulat kay ordinary mail niya. Mahal biya. Nya kinahanglan imong mabutang dito ang the best nga words, the best thought. Nya kanang kuan ba? Kanang unang paragraph kulang man Ani, usog na pod. Kanang wala na ma-experience kay the joy nga mura bag everything about you na dito sa suwat. Mao Yan gyud. na ba? Ko ambal kay wala ako kasalay ng sulat. Ay gwapo Ako man ka. Dili. Gwapo man ka. Wala ako basta kasalay mga sulat. gwapo, mga kuan tinapulan, tungara ka mo. Kuan na ka. Subas man iba, subas. Wala ako kasalay ng sulat ba. Hininaam na sa una tong sa una. Tatay gasugod naman na nga gapadlag sulat sa mga kuan ako pa. Nako. Dalag sulat nga gakita raman. So kasi mo wala ako ka-experience anang sulat mo nang hindi ka naman nga wala nila may experience. Actually wala ko ka-experience anang ano. Ako sulay sulat. Ako kasulay ko kanang text sa una, text. Kaya pag college. Ana, text. Tawag. Tawag ka ng Drop call. libabad. Drop call. Drop call sa una mo. 5 seconds ba? 5 seconds. Hello. Asa ka? Kumusta? Na. 5 seconds. Wala ko kabalo ang cellphone ato plan man to gitagaan kog plan ako ka drop call po di ay pastila plan day ka wala man day drop call. Kabalo mo dok ng drop call. Globe. Man tanan. Network ba? Dili pero og kanang linya ba og prepaid wala na kay load pwede ka mag drop call diba pero ako align man so pag abot sa bill ngano man ni okay mong diretso nagtawag ngano man ni puro 5 seconds ay abi na ko walay bayad kay drop call nako Para sa imbis para sa mga mananaw ba makasabot lang ng drop call kanang drop call magsugod og charge ang tawag inigpatak sa 5 seconds. Magsugod og patak mao na manawag me 1001, 1002, 1003 mao na ang mutawag hello kumusta ka na patay. Tubag pod. Na ako sa Cubao patay nga inanha ba. Wala siya i-charge kay magsugod mo ang tawag naman na drop call. Pero sa prepaid ra. Prepaid na. Sa prepaid ra. Wala man pud na pagkuan mga pilar na sa tuig ra man siguro na. Nawala mo dayon po. Hununaon og mutawa ka 8 ang minuto. 8 pesos kada minuto ang tawag. Unya kada text 1 peso. Kanang 300 nga load. Sus, wala na. Mahal ang load sa una. Di abtan og kuan, di abtag Bernes. Mahal karon sa una karon kay na ni mga kuan man mga Daghana na giteksan nimo tag. mata. Daghana Sinto all. Di mao man ako gibalhin kog plan kay unsay tawagan ni ay akong 300 lagi dili kaabot og Bernes di ini ka Bernes paingon sa mga wala makamutawag na wala na koy load ni mo to gibalhin na lang nila kay kalas man kay ning daghan mag text ta ba nya Pero una okay Bako ra man ang text katong mga ining ulapas 150 2 pesos na ang imong kay mao na nauso tong mga huyo weryo para ma-maximize nimo ang 150 nga characters. Bago naman na, pero at that time, itong suwat-suwat, dili man siya bago te. The joy of writing na te. Ay sabad, maglibog ko ng chalimen. Ingon niya, magsulat-sulat. Iyan, kuang ko ng sulat-sulat. Niya, kanang sulat-sulat. Niya, ingon siya, nakauyab siya kanang mga high school.
College kanang college na. Kanang college sa unan, kuha naman to, wa naman ng sulat-sulat. Ay, kanang Na- sulti siya bago pa ng text-text nga 25 naman Matay. nakatuig ng text-text. Matay, hindi siya. Ay, high school ka, kanang kung mag-ingon kag sulat kana high school imtare. Namingon siya nga siya kuno gayub-uyab college na, ang seminaryo college na. Oh. Oh, yung seminaryo Lahat college na na eh. Bawal ang Oo. cellphone dito. Bawal man ang cellphone dito. Bawal ang cellphone. Ah. Susulat Diskarte gyapon yun. dito Kita ilinginon, kita sulat bulsa. Bawal ang cellphone. Bawal. Bitaw nang ingon nga kanang imong microphone ni gana ba dito ri gituslok lahi man nagituslukan day niya kita gatuon na yung microphone. Wato ganiya akong gikuan siya. Nya Brad, sa tibuok nimo kinabuhi, wa jud kay kaslay iring-iring ng diha sa kwartel sa kansi pa. Wala. Payate, gadungan ta. Ikaw sa gadungan. Gadungan daw. Dito kas wikas ako dire. Sa Nga ba mo ang kumpara nako. Nga mo ang kumpara nako. Ang kumpara nimo. Mas ako wala ko minumduman nga date ko ng kwartel. Dako ang respeto ng kwartel. Wala ko makinum. Nganong kuan Brad? Nganong wa? Examen gud na. Pero ang suwat-suwat magod ang sa seminaryo magod bawal ang cellphone. Oh. Kuya katong nagka-cellphone ko murag second year naman ko ana niya. Bawal ko na siya. Bawal mi mag-cellphone Monday. Ambot lang dokwendel unsay arrangement. Embargohon na mong cellphone ihatag na by Sunday. So kuan gyud to suwat-suwat uso pa to namo nga naman to mailbox ng seminaryo mag-unanay mi ana og naisuwat ordinary mail. So magbasa-basa, mag-smile ka nya ibutang pas pitaka ng kuan. Anong Sulat. tubag? Sulat. Mo gyud butang gyud pitaka. Ibutang ni pitaka ang kuan. Ang picture, ibutang pictures picture, by picture ka daw, Butang sa picture. pitaka. Butang sa pitaka. Nya tag-upat kabuk pitaka kay iniglakaw nimo lahi tong pitaka imong dalhon og mao ni makakita. Si Chucky rin naka-experience na nakita. Wala Wala. experience. Dili ba? Abi na kog normal ra na. Ikaw ra gyud na Chuck, ikaw ra gyud. Ito motiwason ni si kuan sa ite. Sige. Inya. So wa jud ka maka-iring-iring diha sa kuan sa De, ang nahitabo seminaryo kay limitado pud ang oras sa gawas. Magbagulbol ng mga pare kay inig family day ang nabot dili pamilya. Ang mga uyab sa mga seminarista ambot uso ba na sa SBD, dokwendel SBD man na among panaila na igagaw. Naingon ang pare, former president sa Adamson si Father Manny. Puro naman igagaw ni nangabot, wala may ginikanan nangabot kay ang mga nangabot og mga uyab naman. Kaya mga misyonera pag yun, dili man na igagaw niya kay tagakuan man na. Igikan man na sa misyon, di ba? Among term pod collaborator, mong imbitahan ang collaborator sa misyon, mga ingdan na. So, diha ko makaingon nga diha po ga nanguyab. Wala nakauyab Brad. Nakauyab ko diha taga Santa Isabel. Tapad atbang sa Adamson naman ay Santa Isabel College. Counterpart na Immaculada siguro sa Cebu kanang sa Daughters of Charity ba? Diha ako nakauyab. Taga-diin. Diha siya ka eskwela Santa Isabel College niya. Diha siya taga Paranaque man siguro to pero diha Hawal ra ba ka mag-Tagalog? Actually kanang Tagalog. Siyempre depende sa kaistorya nato ng kuan. Nang gusto mo ba ako mga inaharagan? So diha ako naka imong kaparehog nawong si Jericho. Wala. Kasi di na ka mutingog. Di na ibutan na sa kong. Siya, ikaw, giginikla naman ni mo. Wa naman dikong ni mo ganyaban. Di na siya ganang mutingog. Pareha man duha rin. Muabot ra ka. Walay sulat-sulat kay ikaw. Kidhat ra. Nauyab na ko. Very mature to. Nga kuan kay scholar mo to siya sa Santa Isabel. Ansa? Katong akong nauyab sa Santa Isabel. Nasa abroad. Ambot, asa? Scholar mo to siya sa Santa Isabel. Murag. Nag-follow tigay nga po. Mata, ako gikuan akong gikuan kung nag-follow man, kaya kabalo man siya nasa kuhan. Ako, wala kabalo, asa ko mga ex. Matay. Last update na kuya siguro. Itong panahong eleksyon ni Binay, kay nangita man ko og mga contact, murag Paranaque to siya, so akong gisuway contact. Minyo naman, unya murag, nang kuha na, tibok sa pamilya. Matured to kay scholar, mo nang ingon, lahi yun, posible biya nagkakuan mi adto kay matured kayo niya. Pag graduate gadungan po mi graduate.
gadungan mi graduate unya og college ang aligre pa gyud adto kay pag-graduate di ba pag mag-graduate among istorya nga magbuwag me magbalik na lang me in due time kay mangita mig trabaho ang aligre ani kay niabot ang Kuya John say nung namatay dawon akong magulang laki ba niabot siya diha I think 2 days before sa graduation siya pa te may he rest in peace adto ako sa hotel kay kuan magdungan tagkaon ako moabot karon. Sus pag-abot ako diha, naman siya manggipangputos. Naapod siya uyab taga Santa Isabel. Wala ko balo. Pag adto na ako dito sa graduation ako, Kuya John man, naapod siya uyab kay mo attend siya graduation. Ay, sa Brad, naa kay uyab ng imong Santa Isabel, gikan seminaryo hangtod pag graduate. Pero di ba naa pa ka seminaryo, naman kay, nakauyab mga taga-badyan. Gwapo gyud. Gwapo gyud. Jericho, Kadungan. Jericho. Jericho gyud. Pila ka mo kadungan ni mo, Brad? Di man po siya ingo gadungan kay Manila, taga Manila akong uyab. Atong Cebu akong uyab. Wala man siya magdungan. Yates ra. Murag ko mo na. Murag credo mo na sa mga marinero. Every port, report, every place, replace. Inana day na ta. Gipaningot naman ka diha. Unsa magtanaw ni si Carmela ni mo ron. Ngano gipaningot man ka? Bisa sakto bitaw tawo nga kuan lisod mag-uyab-uyab dito sa seminaryo. Pressure ba? Bawal. Bawal gyud. Pero naagi mga malusot. Naagi kuan. Sa Di kanan ba daw. mga kuana kay bawal, mas nindot tong bawal nga kanang bawal nga pag-ibig. Ang uban ana kay gikan man labi na kay mga SVD me, gikan man miglang lugar, na gikan og Mindanao, na gikan kami gikan Cebu, Bohol, na gikan Manila, kana magkuan. Uban ana mga naagid kay classmate nga gikan pag high school sila. Gikan pag high school. SBD, asas SBD, Brad? Sa Manila ba na? SVD, so kami gikan man mig kuan, gikan man mig Cebu o Bohol, ug na apoy mga gikag Mindanao. Naman na sila formation center dito sa Cebu. Kunya eskwela mi sa San Carlos 2 years. Philosophy. Kunya pag third year na mo dito na mig Manila, third year, fourth year. Quezon City dok na. Quezon City. Kana bawal ang mga cellphone, bawal wala gyud may kuan. Bawal gyud. Tama ba? Kamong duha, puro nang gawas mo seminaryo. Kung siya rason nang gawas mo, bayi ba? Ikaw una, Dok. Dok. Ako kuan man ko kanang philosophy, masteral ko philosophy, mo to nigawas ko. Kuan pagawas ana. Kuan ko ni apply ko nami gitawag regency. So pag graduate na ako ni request ko og regency nya nanarbaho, nalingaw. Kunya dito na lang ko after 2 years ibalik sa kung dito na sa California. Di man igbaye. In fact, ingong ganyan, taga Santa Isabel, pag graduate na mo, dito po may istorya nga, gabuwag. Lindo to. Amo gyud tong istoryahan nga magbuwag me. Kay akong ingon ako mga apply kog trabaho, siya pa mga apply pa trabaho kay murag accountancy to siya kay mag-review man siya. Murag accountancy niya. Kuan niya, lisod po ng pamilya kay scholar kay siya dito sa kuan. Di man siya ingon nga mahal ba ng Santa Isabel o kanang regular. Yung una po ako kanang labi na bago kang graduate, una-una nimo kine manarbaho. So nawala to sa ang bot. Mura matured kay istorya. Kuan man god, mura man siguro kung ako may unang uyab. Katapusan sa Scanier sa Ako, Brad, no. Ako, magkuan ko kung siya, galikay siya tubag. Pero ako, Carmela, makadungog ko ng istorya. Mura, reminis naman siya. Ato at siya. Mura, binuang naman nato. Nagyagi, binuang ang uyab-uyab, no. Yang tubag, reminis naman siya. Murag naagid siya ko ano. Matay. Ako okay naman ko kay ako ang si ko di man kasabot og Bisaya. Unsa pa ko istorya dere. Pero ang punto mo nang high school wala ko kakuan nga ng mga wala ko kasulay niya. Wala po sa ang concern. Ang grabe magud ako nga concern sa high school ang basketball. Nabuang ko sa basketball kanang apil-apil og ligas look. Mga inana ang hangtod na MVP pa ka. Na MVP ko niya. Akong murag og si kuan taga Lungsod si Kipoy. Kana si Kipoy yahang pangandoy ana makaabot mag PBE. Nya mao na akong style gito matulog ko mao do or matubo. Kanang alauna patulogon maka matubo. Tulog ko ana unya. Niabot pa sa punto siguro si kanya mumata ko kadlawon kay mag-jogging. Kay lagi nangandoy ko ma PBE na MVP ko.
Oh. Nya, kuan. Nabuang ko sa basketball in short. Ako na ko pumunta na sa Chuck before ta mo imong pumunta na. Sige, sige. Kanang kuan, ikaw nanong upat kanang mga estimate lang, di lang sa mag-ihap. Pilay mga nauyab ninyo na nga taga-Uslob. Ikaw, Chuck. Dili Balik ko, sila sa. Depende kung pila ka barangay. Sa una murag hapit ng tanang barangay na to the point kay nakauyam na po kung taga Santander kay nahurot man ang barangay. Charlie may nauyab sa Oslo. Nganong mutubag para nako Jack. Makainyo merit ba ka? Osara yan. Ako ni Balaan, Osara. Ikaw rin, pilim ni Balaan. Ang ako ni Balaan, Osara. Osara mo daw nawawang. Osara. Si Wendell, si Doc Wendell. Walay seryoso. Wala. Ato, ihap man. Wala kay wala. Seryoso na. Walay. Ang ihap man, seryoso, dili. Basta, considered as uyab. Imong ko na considered. Regardless kung unsa imong qualification sa uyab o dili. Nakagihap siya. Isura na. Duha tol imong primerong pangutana gikan mag kanang mga taga-Uslob. Taga-Uslob man. Wala koy kuan. Wala koy. Di ka na. Di ka di seryoso ka na ingon imong apilab. Kana consider mo nato. Mga tulo upat ana. Wala yung apil papila. Grabe ka man. Galing Gusto sa na kita ihap. Buang mo ninyo ha. Uy, Kinanglat ang calculator na. Makalibog pangutanan ni rin. Usahay apil papilap karon wala na pod. Maglisod Di depende sa mga. Ikaw may magbuot ana. Pero kana maingon kag wala. Wala nga nag-iisgot kag papilab o dili. Kung maingon kag wala, di apil na ng papilab para na kay mga Ikaw rin, pilay mo na yan sa Oslo. ako. Oo. Diretso tubag ko na. Ikaw, magbukuhan ka ni Charlemagne nga. Dili mo tubag. Ikaw ga, ako. Diretso. Usa man. Pila. Usa sa kadong high school o kadong usa nga kadong taga Mires. Kasi taga San Meres. Kabatch na to. Dili kabatch nato kabatch nato. Kabat sama man. Kabatch Daffodil pag yun. Kabatch Puro laksot mo to mo mga classmate. Ni Pato, laksot na. Mo unfollow ganito. Makuha mo pa 1.5. In fairness ako, mingon ko. Fairness, gwapa ba akong muna ako ikapahamog mga gwapa ako mga ex. Di ako, maingon po ko, gwapa po ako mga ex. Kaya ko itong mga laksot, di mo na ako ang kuno. Bahala mo diya. Kanang kuan ha, inani siguro, kanang sulat-sulat Dami mga sulat-sulat. Magkasa, pila. Wala, hindi mo tubag sa pila. Nakatubag mo yung tanaan. Nasa mga kuan siguro. Mga 12 to 15. Uskatim. Mat. Napay bench player apel. Pang soccer man niya. Kalasa. Pang football. Wala pa nilabot sa Football. nauyab nga nasa Oslo, pero dili taga Oslo. Taga Oslo pa yun na. Tagahana. Kalasa. Murag tulo may kailan ako siya. Yung mga uyab siya. Ang taga-Uslob. Tulo pa. Imo te. Kasi pila ka nang sa 12. Pila na ilhan na. Kaila ko sa usa. Katong usa nga pareha mi ni Charlie Man. Apil na. Hindi, giapil mo ihap tong imong Jack. Tong imong gihatod sa hagdan. Gikan basketball, galakaw gikan sa hagdan. Galakaw may gikan sa hagdan. Yung Booking slingan na booking ay. Kinsa na? Ako na hinumduman ang katong sa hagdan Okay na. Unya, akong gitagaan og number. Wala pa man tay text sa una, di ba? Ang number sa akong dito sa akong gipuy-an, sa akong tiya. So, pag ulit na ko sa balay siya. Hoy, ikaw, kining number ba? Dili, akong tiya, suko kayo. Og ikaw, maghatag-hatag og number sa buta pudaan nga naa ka dire. Kay, kaupat na ni tawag. Sige, gipangita ni mo. Di, kasabaan ko. Pagkuan, pagkasunod adlaw, na ako gihatod nga Tindi po siya sa tawag. sige siya tawag. Nya kadto ba mo ako di man sigurado ato pero kuan kakuan mo anang kanang atog na ako gihatod sa tabunok. Unya kuan sakay may sa una ikaw rin nakakuan ka ani rin sila wala kainom ka tumurag na terminal sa Gaisano South. Terminal o paingog nasa Gaisano South tapit ang katong terminals mga Bihar o kanang mga jeep ba paingon sa kuan. Mo ba na terminal din ang kulon? Di man yung terminal. Murag kuan ko na murag
Parkinganan ba? mga manguha o ana manguha pasero. Basta kay Sano South. Dili mo parking gyud sila diha kanang kay Sano South kanang tapad ana Pang. ga inana. Jollibee na ron. Jollibee naman siguro kung unsa man na. Basta kuan sa una na diha magparking ang mga bihar paingon dito sa dili paingon sa South like Oslob, diha ra paingon sa mga Tabunok, Oo, sa Tabunok Tabunok. o mga Minganilira ba. Di gikan San Carlos, lakaw may paingon dito sa Quezano South, sakay og kay Lunes pa man maka-afford pa mo kog bayad plate sa bihar ato. Kay ini ka ug maghatod kog Webes jeep na. Kay mahal man tong kuan, wala na allowance pa. Lakaw paingon sa bihar. Di, ay lingkod sa bihar ga kuan pa stress storya ga kuan ba ga kuan ba kalit bitog buto ning kanang bildo wag di tanan pa sa hero na iking ko sus pagtanon ako ag tagahagda kuanon ko ba kanang Oo nga. if looks could kill ba suko kay siya nga ato so kad Isa ato tagahagdan, Brad. Kaila ko na ha ako nang kabatch na to ng tagahagdan. kabatch na to classmate to right ingon man sakto og ikaw mao lagi ingon nga kung tinuoray mo ha misita so namisita ko pero ako pong gitiming nga wala iyahang ginikanan kay di mo ko ganahan mo tubang unya usa pa ato murag lisod kaayos tanan ng kanang kuha labi na sa Oslo ba nga naatay uyab unya tungod sa ako ang background nahibalan sa mga ginikanan nga dili ko buutan supak yun sila so namisita ko pero gitiming ako wala yung mama basta lang kami aing lingkod na mo sa sala storya me ni hunong ang pedicab tubangan silang balay ni hunong ning pedicab lili na ko sa lili ko sa kining jealousy ba la ag iyang mama galaka ga paingon nagsulod basta lagi katong kuanan ni lukso ko gikan sa ilang sala wa na ko kay nomdom gikan sa sala paingon sa motor murag ka nang sa lida ba nga na may mga kabayo kanang mulukso ng cowboy ba nga diretso nagpatong sa motor wa na ko kay nomdom usa ka motion ra pag layat gikan sa ilang sala paingon sa motor hasta pag crank sa motor usa ka motion ra na murag paingon ko kanang tugdon ba na apakan pa nako na andar ning motor diretso ko larga sa akong kahadlok. Kunya maupod na the same person na nga kining ako aba nagdako ko ang akong concept ba gikan ra sa mga dili magikan sa ginikanan gikan sa akong mga igagaw nga mao ni inani pagpanguyab unya istorya po nila unsa nila pagpanguyab. So ang akong igagaw si Noy Domer nagstorya nako nga pag naa siya gipanguyaban niya kaila ba kan Domer dal kabatch nila Ma'am Aileen. Uyab ko niya, ag majorate ko taga Buloon. Pero naingon si Domer, kay siya, core commander man siya, nanguyab ko siya sa majorate, gikan ko sila sa stage, katong sa karaan stage ba, sa katong community stage ba. Gikan ko diha, lakaw sila tuyok, unya, agi dito stage St. Mary's, lakaw sila, agi sa plaza, paingon dito sa ilang J-Mark, gisugot na siya. Di, pagpanguyab na ko aning katong kuratan ko siyang mama, ako ang gituyo nga di ko kaabot ila J-Mark. Diha ra jud ko sa plaza ko to. Kay akong palabuan man akong si Noy Domer. Sa mo to, hinihinay yung lakao. Nya, pagkuan, lakaw me, agi me sa St. Mary's, unya, hangtod ni abot me diha sa plaza, wa na may diretso, diha na mi sa kuan niya. Diha na ko gisugot. So ako na palabuan si Noy Domer. So karang plaza sa Ako sentimental value din mo ng plaza. Ako sentimental value na ako kay usama na sa mga kuan ba. Mga milestones na ako ba. Kay idol man kay nako si Noy Domer. Nagdako ko. Inigagi din mo ng plaza. Nigagi nimo ng plaza, di ba? Na kay minumduman. Naadyo ko minumduman. Kanang plaza diya sa Tubangan sa munisipyo kay na idol kay nako si Noy Domer. Onya kining kuan ba. So ang kining mga places ba na maka-revive sa ato ang mga past na mga thoughts sa atong mga pagkabata, di ba? Ako ang minumduman ng plaza, Brad. Kanang plaza, kanang imong gibusabot nga plaza kanang adbang karaang munisipyo mo, no? Oo, kana sa Tubangan sa munisipyo ba? Kanang Kung daghang bahay, kahoy. magisgot, naapog mo siya na kay nganong, gikan ko atog Taiwan, pagpauli na ako, Taiwan ba to? Pagpauli na ako. Diyan, nakita na ko ang ex.
Smile pa ko. Mm. Pag smile na ako, ilang na ni Gadlagan. Yung anak na ako pa. Pangananay kay anak mo to akong mainumduman ng plaza. Yan ako Heartbreak. nakita ang anak. Heartbreak imo ha. Opa. Kay anak mo na akong mainumduman. Muagi ka ng plaza. Tuwa mo na. Nindot mo ng plaza kay. Tatawagan na. Dulaanan. May amot dulaanan pa bagyapo na ron. Oh, sa una dulaanan diha may magdulag baseball. Sa una. Ana mga taga Di ba naan taga San playing Jose. mura ka ng mga kanang unsa ngalan mga slide. Playground. Di ba naam na inana. Bago Playground. na. Sa una na pa man Sa basketan una diha. ana. Sa una basketan. Mm. Oo. Nahimo ng voleyballan. Nahimo ng parkingan. Pero diri ra nang aside. Mm. Diri nang aside kanang dapit sa St. Mary's nga side. May tugtungaon nimong plasaha ba. Mm. Naman to Rizal. Diri nga side dapit sa St. Mary's nga side. Basketballan, himo ng basketballan. Naapa na voleyballan diri sa tapad. Unya, ang diri sa other half, kuan pa na kanang grass ra gyud na sa una. Mm. Grass ra na sa una. Oh, Wala wala ko pa na. playground. Huwag na fountain maon. Tunga ang fountain. Di ba Oo, gihimo po yan na after ng basketballan ilahang gi-revive na gihimo na like skating rink. Portion. Oo. Portion di ba? Portion. Kaya Pero nindog ko si namin- Dave di ba mag-skate man na diha sa una. Na-maintain gyapon dito ang volleyball ug ang basketballan. Mm. Diha man ko kanang plazaha man god. Kung imuha check, gisugot kog panguya makakuha dang experience ng plazaha, taga Kalumpang biya. Ko simple ra biya. Si mama na ga maestra, kwaon man na nako tong elementary ko. O kanang tricycle god sikat. Ang ako ada landungan na nako, anak ko magpalandong maghulat niya. Kanang mga alas 4, alas 4:30, alas 5. Nana magdula na tong mga karaang maayong dula, karaang mga maayong mudula sa poblasyon. Volleyball. Volleyball, basketball ya, Basket. ang sauna biya, o sports. Playboys. Wala Di pa ni. mag-practice. Opay atop. Wa man ni atop no kay ang Wala atop. landong ang kahoy ra. Kuya, na diha ang usa diha nga basketballan kanang gitukuran og bag-ong munisipyo pero naa gyud diha magtapok na mo abot nga mga taga Caceres, na mo abot nga mga taga Lagunde. Kay ang basketball mo to sa una poblasyon og Lagunde. Ang kuan mao man ay kanang usa na hawod, mao na mga usay tawag ana ga dynasty og mga championship. So ako diha magtan-aw, magpalandong nya ng mga kahoy diha, mga tag-as naman na. Mga tag-as na ng mga kahoy diha. O siguro ang mga kahoy ana mga at least mga century old. Kunya well na ga basketball, na may ga volleyball, ako nagpalandong. Kunya eventually na toy mga mag-skate dito katong sapatos nga nailigid. Roller Ako diha skate. nya plaza ni Rizal. Actually kanang plazaha, daghan kayong nakater ana ng kuan mao man ay purpose sa plaza kanang naapoy mga magdalag lingkuranan diha magpalandong ra. Ang paka public purpose. Pagkabata namo magdula mig Julin diha kanang nay kahoy diha. Nay may kadung ugat sa kahoy may among imuon og kanang murag board kanang bitang Julin ta. Jolen kanang kaseng diha may magdula kay na may part po diha ang kanang walay grass na siya kay mula gilandungan na sa kahoy so wala na dili na pwede tubuan og kanang sagbot. Diha may magdula-dula og Jolen. Ligre kay ng plazaha. Galibot na, galibot. Sa Oo, kahoy na na. ay mga kahoy. Siguro Mga akasya. Akasya lang siguro na akasya diha. Mahugan ni dako kay nang. Ano wala kay namdum brad? Kana oy siguro ni agi mo dira chak sa kuang kay gapalandong dagway mo. Paslipod dagway mo. Oo. Git man to. Pero importante biya kayo ng kanang lugaraha nga landungan ba? Wala di gyud kabayaran. In fact, akong ikuan lang diri sa Manila. Ug moana mo sa Intramuros, na may golf course diha sa Intramuros. Unya, og ikaw manulaay ka golf, di gyud ka modula ana diha. Kay ngano very limited ang space ba. Makaigo ka og mga sakyanan mga agi sa Rojas. Karon ang plano sa Manila, i-convert siya into Ipakit Forest. Na may gamay nga forest diri sa Central Terminal sa Manila. Mauna na nagpabilin nga kakahuyan. Karon kay di ko masabtan ang init. I-convert ni Isko Moreno ining golf course diri sa kuan sa Intramuros. Actually ang movement ron pagluwas naman sa mga kahoy, pagluwas sa mga lugar nga naay mandalungan.
unsa na ay pwede ta mo palandong ba. One time diha kanang inig-abot nimo sa Central Terminal diha sa Manila. Supposedly daghang kanang tawo. Naa dihay murag ng 1 hectare man siguro na nga kakahuyan. Iya naa diha ang mga offices sa government, BIR, Civil Service, Central Terminal. Gamit kay mga kahoy kay ngano tagas ba kay mga linya ang kuan kanang mga transaction sa gobyerno anha magpalandong diha sa mga kakahuyan. Actually diha sa Oslo inig na ay mga transaction ni mga tawo diha sa munisipyo. Ana biya mo kuan magpalandong sang anong Palandong. kanang plazaha. Kanang mga gikan Manimba may numduman na ako sa una si nang Rosel iniguman sa misa. Unang kuan man na 4:30 man siguro na masimba. Nya paspas kay na maglakaw mo gina imahe ako makita ni nga Rosel kay siya po'y mag-manage ug apres lang tindahan. Kanang mga tawo nga di pareha ni nang Rosel paspas maglakaw kay maginahinay maglingkod diha sa plaza kana panahon pa Domingo. Unya usahay po ug kanang naay mga Pasko. Ako biya makatambay na usahay. Ako ra usa magmotor-motor. Kanang naay mapuntahan ba unya dili siya mamili og tawo. Dadto na ko sa topic Yeah. kapot kanang wala una. Himuon man ko nilag kuan. Unsa nang himuon nilag kanang himuon lang quadrangle. Sports and cultural sports Oslo Sports and Cultural Center. Yung sa nila ng mga kahoy, Brad. Putlo nila. Putlo. Mo bitaw nang nakakita ako nga naay nag-post dito nga approve na sa DNR. Pulo ka kahoy putlo ko ng na kahoy. mapiktuhan. Unya unsa man na lang Pulo ka mga itukod dagkong diha kahoy. nay atop unsa man na abutanan Oh, plaza murag- pagyapon siya. Murag covered court siguro. Kanang Mo ba? Mainit Regina na na to ang ganda covered tapita. court. Ana gyud pa dalo. Ang Kana na ko'y pangutana ani kinsa may tag-iya ng plaza ang kanang gobyerno nga nagdumala karon or ang mga tawo or mga umabot pa nga henerasyon sa Oslo kay murag decision kung ilahan ang buhaton di decision man na sa karon nga government unya di man na mabawi na di ba kung imong putlo ng kahoy di na mabawi. Like, naa ba gyud sila I don't know legally ethically naa ba sila katungod nga kanang ilahan ang iusbot. Actually kanang plaza diha panahon pa gyud sa mga Espanyol. Kung sa structure diha kang naang simbahan ang arrangement naa gyud na siya. Wala ko kakita gyud sa actual nga papel diha unsay papel diha pero ang balaod gyud na gaingon kanang bastag maingog public plaza wala na kalainan sa karsada public domain man na siya public domain unya ang public domain gibahin for services unya ako sa public purpose unya ang tag-iya gyud ng public plaza dili ang local government ang tag-iyaan ang national government pag public domain it should be owned by the state karon mao na kung mag-convert ka mag-close kag karsada which is owned by the national government or mag-close kag public plaza na sila yung mga documentary requirements like for example kinahanglan na ay a public consultation before that on sa national government ang ultimately ang mo-approve na ang ahensya representing the national government which is the DENR so before moabot sa DENR na nay proseso nga para may ang DENR pwede ni i-convert na to pero na nay proseso kay public consultation public purpose man na onya naman ay rule nga pag ang usa ka lugar nga public purpose imong i-convert into another public purpose dili gyud malimit ang use dili ra ingon nga public purpose na among i-list pod public purpose man nga kuan nga project okay man na pero nanay principle nga kinahanglan ang imong i-list dili siya mo limit sa concept sa public purpose like for example gymnasium kinsa may manilong ana katong mga guwang nga moagi ana makasuod pa din na sa gymnasium kaya mo na kinahanglan gyud ang public consultation kaya ang public consultation dili ra na papel mag-conduct yun na og kanang public hearing i-post ko na siya magpaybalo na atay kanang kuan tukion nya ang usa sa atong mga plano atong i-convert ning use sa public plaza into something else nya ato ang magbutang ta og kanang building dire unya kinahanglan dili ra na papel gitukian gyud na sa mga relevant sectors like for example kanang mga silinganan ana gipatawag ba na like for example ang mga tindera ana ang mga mananagat
Kay nga no, sama sa iyong giingon, ang uban diha gisugot. Ang uban na diha gadula. Ah, Park ana ni Rizal, Jose Rizal ang atong national hero niya. Matay. So Mandatory to nila, tantangon to nila. Tang-tang. Naam diha ang tang-tang monumento. Oh, Pero Oo kuha lang. naman sa siguro ang ato ang local government kabalo man siguro sila sa patakaran. Ila man siguro nagibuhat, di ba? We hope so. Muna yung pangutana. Mm. Muna yung pangutana Pero- kay kung on top of Nachalimin that, pa kung gisubay ang pangutan ang assumption nato ana manggod nga kuan ko no ni subay og proseso nga gisubay nila ang proseso kay niabot na sila sa punto nga kuan na nila sa tanan nga muna ilang plano. So sa ato pa naa na na consultation muna itong assumption. Pero ang pangutana kung tinuod ba di lang kay mag-assume ta nga naabag nga gibuhat na ang proseso. Ah. Oh. kay ang Dok- public consultation diha, dili naman na magpatawag og mga barangay officials. Mm. Dili Ang na public pagbutang ra og kanang kuan kanang unsa tawag ana tarp. Tarp. Dili na ingon igo ra ing nana. Pero Doc, pangutanan ako Doc, ang development ba na progressive development sa lungsod, ang kapikas ana or kontra ana is mga sentimental values o kanang pag gusto nata i-preserve siya para sa sunod nga mga generation. Is that enough ba na mag-stop siya sa development or progress sa usa ka lungsod? Well, tanawon po nato og asa padulong. Kay og mag-develop ta niya at the expense of mao na kani nga mga valuable nga mga dili ang value man good, like for example kay plaza, dili ra man good sa kana nga yuta ang valuable, diha ang memories, naa diha ang benefits gikan ana, not just the land itself, not just the memories, daghan ang makuha, dili lang sa at the present, dili lang pud sa past, ang future generations maka-benefit sa kana nga unsay ma-offer nato kana. So ang pangutana is development at the expense of kana nya unsa man pud ang development, unsay purpose ang development, wala na ba day putay lain nga mabutangan anang covered Kanang court cultural center nganong diha man. nganong diha ang gyud nga at the expense of kanang mga pulo ka mga century old nga mga kahoy. Mas tigulang pagunan ako di lang tamo storya edad, pero I would say more than 100 years old na ng mga kanang mga kahoya. Pila na ka generations, pila na ka naka memories ang na create ana, or pila na ka memories ang witness ana mga kahoyan. So lisod kayo, so imuha nang i-sacrifice to create development, to create progress, and for what? Actually, ang pinakakuan nako ana Brad, ang pinakasayang nako ana. Ako dili man ko mo inon siguro kay di ko taga diya poblasyon. Ang pinakasayang nako ana kanang kahoy. Kanang kahoy, di man nimo ang pag-construct, it will take you siguro a year. Pero kanang kahoy, pagtubuan ng kahoy, di na nimo pwede pa nang mamatay, di na nimo bisa mo magtanom ka ana. Pila mo na ito usting sulti nimo bad nga kung ang kuan siguro sa DNR nga kung magtumba kag kahoy ron pila dapat magtanom kag pulo. Tama ba? Pag century old 100, 1:100. Oh, yeah. Ang di mangud kahoy ra kung maghiskot kag kahoy mangud labi na kana century old. Kanang kahoy naa po na yung mga gapuyo nga mga for example langgam. Ani mga kalanggaman naa po na for example pulo. Na ako'y nabasahan gud nga ito nga zona. Mahimta-unta kanang kahoy ang iyahang i-produce ana kanang signal sa wifi. Kay siguro dili na putlon. Ang mga tao ron maggukod man sa wifi. Nahitabo lang gyud nga ang gi-produce anang kahoy is oxygen, dili wifi. Oxygen nga mooy gilanghap nato. Diba murag kanang sarcastic nga pagsulti ba? Nga murag mas pililhon pa nato ang malingaw ta kanang naay mga tan-awon ta nga kanang quadrangle. Unsa may purpose anang quadrangle nga? Kalingawan. Ang tawag gani ana sa kung butangan ani mo budget, unsa tay tawag ana Brad kanang recreation. Di man na recreational, kanang socio-economic mo siguro tawag term ana, di ba? Something ana.
Oo, dili gani vague man gani kayo ang kung magbutang ka ana og resolution para sa imong project, vague kayo ang imuhang ang justification nimo ana. Pero imagine ang imong ibaylo is life. Actually kung magsulti tag punuan life na kay naay gatipindi ana mga mga hayop kita mismo. Ika na gahatag langgam. nato og fresh air, gahatag nato na oxygen Mga duwende. Oh, ang inyo mga memories ninyo sa inyong mga uyab-uyab. Oh, Nagbalik nadi ninyo ha. ana, wala kay Oh, makitaan, yung makalimot makitaan. na ko. Oo. Makalimot Si ko na Wendell hitabo na. si Doc Wendell di na siya kinumdum sa kasing, di makalimot na siya unsa ang pagkasing. Oh. Yan na Kaya ba? kung- Sige, Bad. ang before ana naay kanang social justice nga concept, naay injustice sa distribution sa environment. Like for example, sa Manila, ang mga hugaw, limpyo kayo ang Forbes Park, kay ang mga hugaw adto man ilabay sa payatas, adto ilabay sa kanang bukid nga basura sa nabutas. O si tawag ana kanang Smoky Mountain. So, natural baho ang nabutas, natural baho ang payatas, limpyo ang Forbes Park, limpyo ang mga gated subdivision sa Makati, sa Taguig. Kay adto man ang ilang mga basura, adto ang ilabay. Ang tawag ana kanang injustice sa distribution sa environment. Pero karong bag-o dili lang distribution, ang environment mismo ba tagaan nimo og justice. Sama nang giingon sa atong engineer nga kinabuhi ng kahoy tawon ay. Ang edad ana at least 100 years, unya og putlon. Murag walay balor. Unya actually kanang kahoy kung imong ilista nimo ng mga benepisyo ana. But kulang ng one page. Kulang ang kalandong ana dili ikabaylo. Kanang naa kay problema malandungan kag kahoy muluag-luag ba imong una o kanang maglisod ka ginhawa kanang mga retirees ana, di ba? Dadto sa lalong kay ang oxygen ana, di bina mabayaran. Di bina mabayaran Sa ubang mga nasod, Brad, ako kanang Taiwan, kanang Singapore, naagud sila bisag unsa moingon ko to Chucky nga ikabaylo ba ang kalambuan sa mga ingon ana? Actually kanang Singapore maghisgot tag kalambuan Singapore na di na dapat lalisan ng kalambuan Singapore, pero naana sila'y reserve park maghimo gina sila every kanang naa sila mga subdivision, naa sila mga SDB may tawag ana or mga kondo, naagi a particular park in each kanang murag community. Naagi nay park ana. Diri gani sa Pinas ambot maghisgot sila patukod drag mga townhouses, kanang mga subdivisions. Wa nay pakialam kung asa pangitag tubig, asa pangitag panginabuhi ng mga tawo. Karon nga ana nga actually park karon gani dapat dako ba dili lang manggod masukod intangible mong sa ang benefits anang plaza. Pero kung tinuod lang kanang mga gulang nato kanang singon ni attorney nga ang mga gulang pwede unta diha mag-exercise, kanang mga zumba. Nya ako for example, ilisa na siya og quadrangle. Sirado mo na, naam na gate. Kinahanglan pa ka mo process ana sa mayor mga mananghid pa ka. Nya daghang-agian mga signature. Gated lang na. Whereas kung plaza na, pwede ra ka musud dito, mag-jogging ka dito. Murag, oo. Katong, niingon ka tayo, itong daan na podcast, niingon ka, the books have already been written. Na may libro nga, basig nakabasa na mga ni The Giving Tree, na, kanang usahay ba, sige tagkuha sa kahoy, hangtod wala na mabilin. Diha na ta, dito na ta makaamgo ba, unsa kadako iyang tabang. Na wala na siya. Well, ako taga-Uslob, like, wala man ta dito. Pero, panalitan, kung naa ako sa Uslob karon unya, nakabantay ko ni hitabo niya, di ko kauyon ba sa kanang ilahang plano nga putlon ng mga kahoy or ilang usbon ng plaza, unsa may pwede mabuhat sa usa ka Uslobanon na para mahibalan ba nga wala sila makauyon. Kuan, ang kuan diha, ang style ana kay ipadayo naman na ipakita musuwat sa munisipyo,
sa municipal council nga kining nga project should require further public consultations. Oo. Oo. Kay ngano kanang kahoy sama sa ingon sa atong engineer, daghan kayo ni siyang makit-an both tangibles and intangibles. Oo. Unsa may benepisyo ng gymnasium? Kanang uslob actually karon daghan ng daghan na tanghimo ng mga dagkong activities, especially kanang Toslob festivals. Successful mo na without the gymnasium. In fact, tong graduation, nindot kay tong graduation sa National High School, dito gihimo sa Quartel Beach kanang kuan, in between sa atong simbahan ug sa kuan, dagat. Feeling nako murag naa ka sa kanang mga university sa US nga wala ka sa building. Open space. Open space, di ba? Like for example, to ang among eskwelahan sa California, dili man sa sulod sa building, sa open space. In kanang atubangan sa fasad. Ang palibot, ang trees, pakita gani nako tong commencement exercises sa public, nakaingon ko ninduta sa view ay actually dili man kinahanglan ng gymnasium, dili pud kinahanglan ng basketball court. In fact, questionably ang necessity kay ngano pila na gud ka basketball court ang naa diha. If ever nga magkinahanglan ka og gymnasium para mag-cater anang ingnan nga mga duwa, di man siguro kinahanglan ta mamutol og kahoy. So kining question sa public necessity, mugawas unta ni siya sa absolute necessity, mugawas unta ni siya kung naay further nga public consultations. Ang tubag jack yung pungutana kung siya atong buhaton, suwatan na to ang mga mga relevant ka mga offices, so that the local government of Oslo should conduct further public consultations. Kaya usaraman ko ka individual na Oslobanon nga wala makauyon. Kung musulat ko, pwede ba yapon na? Kinahanglan ba ko ka-attorney? Pwede ra ba ko magsulat? Na bay kinahanglan buhaton? Kung ang individual na ko, you can write on your own. And this is not actually, dili man siya abot sa number. It's not really kung pila ang mga reklamo. This is more of the quality ba? Issue-based, content-based. Dili siya number-based. Kaya nga usa sa mga importanteng issue na yung atong naisutan, kanang kahoy, kinabuhi man ang kahoy. In fact, kanang kahuya, kanang mga kahuya, kanang mga century-old trees, survive by the test of time. Kanang inyong itukod nga gymnasium, unsa man na, pila ka tuig nato na magamit. Useful life. Pila ka tuig lang useful life. Magamit pa na kada adlaw. Pero ang kahoy sa, di ba, naman ay life, like, basig, ako alang ha, just playing devil's advocate. Kanang mga kahoy, basig, ingon si kanang Wendell, mas tiguang pa niya. Tiguang na gyud na. Basig, ilang gitanaw sa DNR, kanang end of life na siya. Or mahapit na siya matumba. Naay danger nga mahatag. Usually, mo na ilang justify. Basig, kay gulang na, dapat na putlon ang mga kahoy, kay basig matagak ang sanga. Kanang usa na, responsibilidad na sa kung imbis nga putlon na, you make it safer. Kung ganahan mo, kung putla ang mga sanga nga, mga tagak na, or pa siya matagak. Or magtanom taglaing kahoy diha, pwede sad. Actually, dapat gani. Kung ako lang ha, dapat gani, usually nga nung nag-ato ang padung ta sa punto nga putol tag kahoy. Palo ba ka mo patubo og kahoy nga moabot og sa kagatos ka tuig? Kung kabalo ka mo patubo og sige pagputol ana. Kung kanang mga tawhanan mamutol ana, kung sa ilang kinabuhi nakapatukod na nakapatubo na sila kahoy og usa ka gatos ka tuig, pwede na siya mamutol. Of course wala kay ngano, wa may naabot og gatos ka tuig nga buhi pa ron. Naingon ana ka parang litsak, ikaw witness yung ka unsay mas gamit anang Daan Lungsod Elementary School nga vicinity. Kanang akasya o kanang basketball court. Kanang basketball court magamit ra na ug naay mga liga-liga. Pero kanang akasya taon diha gatindog na kada adlaw gasalo sa kainit sa adlaw. Unya in fact Inikabuntag na to mag-flag ceremony, magkahatag og landong po to. Magaganay ta sa landong sa akasya. Ang iyang gamit kada minuto, kada segundo, in fact, kada minuto, kada oras, kada adlaw. And then, akasya na, maunay gamit sa kahoy kada segundo, kada minuto, kada oras, kada adlaw. Kung sa'y gamit ang gymnasium. Mag-ulan.
na may mga kuan, pwede na 'to magamit. Like for example, na may gymnasium ang Lagunde. Pwede man ka magtusok og amol. Ulan. Urban Legends ba? Sa pikas episode na. Bito na kanang mga graduation dito sa uban sa Amerika na anay bahalag kapunsisok sila kuan ulan kay kusog king ulan. Graduate Padayon. po. Ay. Oo. Wala Pwede man man kanay di man ka malanay, duha di ka man ka venue, malanay nig ulan. outdoor, Oo. indoor. Pwede sa Lagundi, pwede sa Danlongsod. Oh, Actually, ang uban gani kanang they will view as ang ulan as a grasya. Grasya ay nag-ulan ay sign symbol of kuan kanang prosperity. So ang kuan ano nato ani kita naamantay opinion ani pero ang outcome jud ana dapat nasa majority, di ba? Ang outcome or okay ra ang mag usa ka tawo mo tindog. dapat jab ang ako tan-aw na ko dapat ang outcome kung usay makapaayo sa uslob tong ingon ni Doc Wendell nga dapat klaro ang direksyon. After 20 years, unsa may sitwasyon ng gymnasium? O like Renovation. isulti na ko ni Brad nga kanang in each building ini magtukod na naman na useful life. 50 Pila years. useful life ng mga building. O ang useful life kabalo ka kanang mga infrastructure 20 years. 25 years dako na kay na. Whereas imuhang putlon ang 100 years kay pulihan nimo og useful life nga 25 years, 20 years. Unya, kanang imong giingon nga 20 years, di pa gyud na siya magamit kada adlaw. Matay. Whereas Mao tong pag na imong mahimong giputol, 20 years kay dili kada adlaw gamiton. unya ang imong giputol, gahatag nimo og ginhawa kada segundo, kada minuto, di ba? Gahatag nimo og landong kada adlaw, wala gipili nga tawo. Di ka kinahanglan mananghid nga imong gamiton. Unya, mas maduulan pa siya sa mga tawo nga nainahanglan og hangin, mga gulang, nga mga retirees, anak maglingkod, mag-relax. Unya, exercise sa mata kay may nalamang makita og kanang dako-dako nga hawan. Labi na kami sa Manila, dako kayo og therapy. Ako na naman karon dire somewhere in the province outside Metro Manila. Usa sa ako ang gilipayan dire nga despite sa kalisod sa trabaho, kalisod sa kinabuhi, makita ko ng dakong hawan. So kini ilang gihimo nga desisyon basin sad og nag-ingon sila ako wala naman ako kita pero basin ingon sila nga sa ilang observation wala na may tawo nga gamit anang plaza sige man ang bakante. Muna yung pinaka fallacy. Tuhi ng istorya. Ano, ang kamatuoran nga nagtindog ng mga kahuya, adlaw, gaproduce ng oxygen. Di man na mahitabo nga gatindog na wala gaproduce ng oxygen. So, until nga gaginhawa mo mga naa diha sa diha nanimba, nga ginhawa sa oxygen nga giproduce ana, ang pakatuhi ka ng istorya nga walay na naka-benefit. Way gamit. Mga kanang mingon nga walay gamit ng mga kahuya. Hilasa man ana. Unsa di ay ng mga kahuya diha nang gamot lang daan diha gikuptan ng yuta ana. Gahatag tawo na og kanang gaka-ons carbon kada adlaw, galandong kada adlaw, buga og oxygen kada adlaw, na katungtungan sa mga langgam, green sa mata, kada adlaw na yung gibuhat ha, wala bayre. Wala na kontraktor, wala na mo gamit og kwarta. Di mga yung permit. Di mga i-permit. Padayon siya sa iyang kinabuhi, nagpadayon siya kung unsay mahimo niya. Ika ng mga kahuya, nang inabuhi nag ilang kaugalingon nga wala gyud na mang disturbo sa plaza diha. Wala na gipangayo nga kwarta, wala na gipangayo nga walay kondisyones ga budget, pero ang iyang tabang ana, ang iyang gihimo ana kada segundo, kada minuto, wala lang ta maglista. Kay ngano kanang mga kahuya, wala man pud na sila. Mangayo nato kanang mamaba, nakatabang ko ninyo ha. Wala. Daghang kinabuhi ang gisalo, ang gilandong ana. Kanang mga langga, mga kinabuhi man na. Imagine ka na, for example, kuhaon nimo ng kahoy ana. Ang inig-agi lang nimo dihang dapita. Puro na wala na kahoy ka makita ning dapita. Pwede nang inita. Siguro inig kay wala na kahoy man dapita, mura man na kahoy diha. Semento pag yun. Semento ra niya. ipuli nimo. Ibutangan pag nilag. Kining sa
kini sa to ano usa po na sa usahay pa mag-uul ko magtan-aw. Daghanag semento sa di lang sa Oslo, sa Pilipinas. Unya murag kinaiya na pud sa Pilipino ba kay namo koy amigo diri nga ni palit siyag balay unya ang backyard niya grass. Nya bisita ko dito nako ninduta sa imong backyard niya siya nga karon na ako nang kuanon, ako nang isemento. Ano may semento man na? Kapoy atiman ng Bermuda, may pesementohon. O kapoy maulanan maglapok, hugaw, may pesementohon para kuan ang tubig. Kining Oslo, mao pud na ang may mga balay puno og semento. Semento ang tabangan, walay garden, walay mga Bermuda, kanang anak ag Manila, wala man gani sidewalk, Samo. di ba? Puro ang semento gatakilid, gasaka, kuan. Cebu City mao pod. Na mga kuan, walay mga kahoy, puro na semento. Nya kining sa Oslo mao na po puno na po ta og semento lain kayo tan-awon. Ato sigurong hangyo siguro sa mga decision maker siguro sa Oslo is hunanaha sag maayo kay ang once maputol na di naman nato na mabalik. Once tukod ng kanang ilang plano, di naman nato mabawi ang mga memories, ang significant sa plaza, ang mga kahoy, ang yuta nga kuan, mailisan na nato og semento nya. I think ang responsibility sad ba nga mga decision makers sa Oslo, hunanaa sad ang responsibility ninyo nga ang decision isn't just for karon. Ang decision ana is for generations and generations after na mga Oslobanon. Kung unsa inyong gi-decide karon, kuan na sad sa future ba? Maapektuhan pod. So ato tang hunaon og maayo na importante ba gyud siya? And if it is, kailangan kung naa gyud sila wala man ta kabalo, wala man ta diha. Kung naa man gyud significance na kailangan kinahanglan gyud ta og kining community center kanang kung unsa man na ilahang plano, wala ba tay lain option? Naa palagi mo. Inyong gitiwas hangtod sa katapusan. Kung nakaabot mo dire, daghang salamat sa inyong oras ug sa paminaw sa among mga istorya. Dili kinahanglan na magkaparehot ta kanunay ug una-una. Ang importante, andam ta mamati, mangutana, ug masabot sa laing puntos de vista. Og kung nalingaw mo, naay nakatunan, o base na sukumo gamay, ayaw lang paghilom diha. I-comment ang inyong opinion kay basin mauna ang among hisgutan sa sunod nga episode. Palihog pod, i-follow ug i-subscribe ang Purok Pabula PH sa Facebook, YouTube, Spotify ug Apple Podcast. Nya i-share sad ni sa ubang mga amigo ninyo, mga paryente, mga slingan. Og bisan atong amigo nga kusog kaayong mo comment, bisan wala pa nahuman og tan-aw. Kay dinhe sa Purok Pabula, ang istorya mahimong seryoso, mahimong katawanan, apan hinaot kanunay adunay pulot. Hangtod sa sunod na episode, amping kanunay. Ayaw pataka og too. Ayaw kahadlok mangutana. Og ayaw sad pag inarte nga wala ka nalingaw, kay nakaabot man gani ka hangtod dire. Kita-kits sa sunod. sunod. Kita sa sunod.